Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Rise. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtuyo sa dress sa Hinatilan, Cebu. Ang tumatatampo, nagdasingan nga John. Jan, bangun na, oy. Tabangin mi ni mama ni mo. Pa, ang kadlaon bumang pa. Bangon na diha. Tabangan manghamin nimo ni papa nimo. Di ba ni saad ka nga tabangan minimos umana to, aron makapadayon kasi mo pag-eskwela? Oma. Mao sige nanak. Bangon na dayon diha. Oma. Ma, pa, kusog rin uwan. Pasilong na lang dito. Kami na lang tiwas ni papa nimo ani. Sige na. Kitingalig masakit ka. Uma. Oh, nak, dahil mong baon, no? Pasensya na gago, gamay na. Okay na ni pa eh. May naganimik ko sa wa. Sige lang. Gipabawnan man tika og kanon og utan unya na asay buwad nak. Wow, kalami good. Thank you ninyo, ma. Pa. Bisag, ningon na unta mo nga inyo kong paundangon kay lisod kita, pero nisugot gyapon mo sa akong hangyo nga di lang kumundang. Tungod kay nakita na mong desidido ka gyud ka mo eskwela, nak. Maong hangyo lang na mo ni mama ni mo, ha? Isaar gyud na mo nga muhuman kasi yung pagtuon. Ha? Balag resulta. O pa, ma. Isaadan ako. Okay, class dismiss. Pwede na mo maliw to. Lunch break na. Ay, salamat. Magkakaunay ko. Tuman na ako eh. Maugi pa yung mong sudan? Oo? Luis, ni mo eh. Di na ako mutapad ni mo eh. Dili ko ganahan magtanaw sa mong sudan. Sige, balik-balik. Kulami na yun. Buwad, ugutan. Kuya, Mikey, nabot ka kuya. Si mama o si papa ba, gidahan sa tambalanan. Ha? Nga naman? Gilantan mo to silang dua kuya. Kuya, nagligsunod ginawa. Usa? Wa na sila sa mama ug papa tungod nimo. No. Ikaw mo nakaingon ini. Kung wa pala uta ka mabugos nila nga mo padayon sa mong pag-eskwela, dili uta sila mahago pag-ayo. Dili uta sila masakit. Buhi pa uta sila karon. Ma! Ma! Unsa? Muhuman gyud kasi mong pag-eskwela? Mupadayon ka college? O manang, mo nagisaad ako nila ni mama ug papa. Huh. Bisag mo pa na rason nga nung wa na sila karon.
Mupadayon lang gigihapon ka? No. O sige. Sige, padayon, ana. Tan-aon tag-asa ka kutob dadun anay mong pangandoy. Manang. Kung gusto ka, pwede ti kang tabangan nga mo apply og scholarship sa syudad. Na mga nag-offer ana dito. Basta i-make sure lang yun nga ma-maintain mo ang imong grado. Sige, miss. Okay ko, ana. Oh, unya. Naara kay kapuyan dito? Naara, miss. Okay, sige. Mas maayo hinoon. Ha? Uwa ka day kapuyan din sa syudad? Pasensya na, miss, nga na makakunin mo. Piyawan good ko nga, basin og dili ka mo dayon og tabang na ko. Gusto lang gid ko nga makahuman sa eskwela, miss. Mao ba? Anahala, sige. Suwayan akong pangayog tabang sa akong kaila dyan, ha? Tinood ka, miss. Thank you, miss, ha. Thank you kayo. Dako ni nga mong negosyo din Tabang-tabang naga sa magabi aron nga makaeskwela ka sa pagabuntag. Nara sa quarters diha para sa mga trabahante namo din Kaya magkanimo nga dungano nimong imong pag-eskwela samtang nga nagtrabaho ka namo din Kaya ra, sir. Kaya ra. Okay, mayo hinuon. Salamat taon. Balag boy-boy na ko din Ang importante nga makasweldo pa ko niya. Na ako'y kapuyan. Libre bigyan ko sa kaon. Muagwanta lang ko. Para makahuman ko sa akong pagtuon. Para na ninyo. Ma. Pa. Ako rin si Karen. Ikaw? Jan? Okay ra nga makig-amigo ko nimo? Oo, okay kayo. Kana pa. Nana ko yung amiga rin Anya, gwapa pagid. Atik sad. Tinood mo daw, Karen. Gwapa ka. Thank you. Nagkadugay. Nagkalisod man na akong sitwasyon. Di am dahil lalim nga dunganon ang pagskwila. Nya, matrabaho pa ka. Ay. Pero, bahala na. Bahala lisod basta. Kinahanglan nga muhuman ko. John, pangmata, uy. Kanina na nagsikik tanaw si sir ni mo. Ha? Nakatugong sa day ko. Sige na lang kit kagkatug, ay. John, makigstorya ko ni mo niya, ha? Sige, sir. Bad news. Di na nimo pwedeng i-continue ang imuhang full scholarship din sa school. Tungod kay wa na nimo ma-maintain ang grado nga gi-require nila kanimo. Unsa, sir? Pasensya na gyud, John. Ginoo ko. Unsa ako man nga. Kamay ra mo kong sweldo sa akong trabaho.
So, ayan ako ingon sa mama nga patabangan ka. Ha? Sure, eh. Dagka naman nagitabangan sa mama, good. Gusto kayo na siya mutabang. Labi na kung tanaw niya buutan ka. Ganahan ka na siya mutabang. Mo ba? Sige, Karen. Salamat ka. Salamat kayo, tiya. Ay, way kaso dyan. Sa kung tanaw, butan man ka. Butan ka pagkabata. Ganahan kay kung mutabang usama ni mo nga taas ug pangandoy sa kidapuhi. Salamat kayo, ate. Isaad ako, magtarong ko. Ug kung masuccessful ko pohon, balikan ka. Ay, ayaw pagkunahon na anak dyan. Kaning kamot lang yun nga mahuman ka. Malipay na ko, anak. Salamat, Kitty. Good luck sa board exam ni mo dyan. Nahibaw kong kaya ragid kayo na ni mo. Salamat ka rin. Nahibaw ko. May engineer na unya kapon. Ingon sila, karong adlaw daw magkawas ang result sa board exam. Mayo lang untag naapil akong pangalan sa lista. Nakakit. Yes! Yes! Civil engineering ko! Yes! Thank you, Lord! Dili lalim ang akong nagian. Pero, word it regular tanan. O gana, tungod sa akong mga pag-ampo, ug tabang nga nadawat gikan sa mga maayong tao. Karon, usan ako ka civil engineer. Og nakasiguro ko nga, proud gud ang akong mga ginikanan ako. Kung unsa may naabot nako karon. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN.